Mga bay. Kumbati na po. Lagi na muso. Dami ka ng ginamos. Tapos atong sudan atong partir karon sa ginamos diray. Kining puso. Pwede mga bay. Kumbati na. Buwado. Puso. Nilapuan ng puso. Buat. Ano yan guys, puso eh. Puan ba niya terus ginamos? Oh. Pwede po pagkahangay na sili. Kining puso mura siya mga dali-dali po na mo sa bukid. Tawag ko kayo lang sa ban. Dami kayo eh. Sa ginamos. Ano eh? Ginamos. Grabe bang. Dili ko na doon kay ako yung isa ko nyapon. Kaya kini pitang nata sa trabaho. Dali ako kawon.
Tamay na bawal na pa. Sige, unya pinapon.